Hoy, hoy. Ay, ajag-jajan dito yung ata. Ay, dakka lang guys. Ang laki guys. Ang laki ka guys. Nay! Dito. Nagdakkel. Dakkel guys. Dinala nila MJ guys. Sa dinala mang Joy. Eh, dakkel lang manan na eh. Grabe guys oh. Ang laki na naman, nagdakkel. Woo! Ay ganam. Oy, dapat din guys. Talo. Kitan man. Talo gaya mati nagbalita ramot. Nagdakkel man eh. Oh. Dapat diyan nilem. Oh, ni dakkel mo lang. Ready sumang. Guys, luto ng ating ulam. Pwede nang kumain. Itagay mga aldaw guys. Inga megalati kamilong. Urgam marong. Ito itingati bantay. Adwa ni Kanter Joey. Ni Lem. Ni Karohel. Nga basit guys. Ni guys. Nga basit. Makikita nyo. Bantay nga talaga ito ni. Bantay. Bantay. Dito iti pagalami guys. Ato gamay niya. Dati nga pagpag nanti danom. Ang tatawan manayin. So nagpakat tayo. Ito guys, agar aramid ni Kanter Joey tikwan. Pispis at tikwan. Aramid din tayo nga pagpakat ay. Ito na ikot. Usarmiin dito nga panagpakat. Ito tisarumay nga panagpakat tigang marong. Natalab dito guys. Kita nyo guys, ito iti abot tigang marong. Ito iti palatandaan. Nadanagyan na. Ito ay takki na guys ni. Takki na ay tapop na. Tata nya. Makinig kayo. Papakatan natin yan. Kitaan nyo lang. Ngayon pati pagpagnaan di takki na. Ito ay. Kaya nasawon. Dito iso na paturong. So dito ay iti papanan na. Talang talambat guys. Maala eta. So guys. Sagiti kadwa tayo nagpagpakat dan eh. Nilem. Bunsal Joey. Ayan ay. Tatali paka guys ni. Tugkol mo lang at ikat. Ipa mo lang. Asda ikila. Amo. I-plug mo lang guys. Samo tudukan ti kayaw. Oh. Di nalpas guys, nalpas. Murahim lang nga rumwa. Ayan guys, ay tatakat nakapakat kami amin na naginana kami lang. Nagluto ni Kanter Joey tin na pudjay pangeran. Giti duwagin ina damad. Damdama makina na kami, yung kami sangatan. So stay tuned lang. Bitla ito yung by 15 minutes na sangatan. Kita guys, yung kami agsangatan, ti pakat main. Tatakaw damang kalogon ni, kita ma. Bita mo dyan po ni. Mamangan damanan ni ti kalog ni. Sa teday mula da. Sa teday mula da guys. Ni, munay ati. Kuha, imun una ke soking ko ka. Baka tangan dito Joey ata. Kita nyo guys, danaala ditan eh. Pisa tem. Up! Danaala. Sino gijit ito? Sama ka pa may ano ka. Nanggal ito. Eh. Ansa ko. One down. Ito guys, ada ka na ala ni Lem. Dakal Lem, dakal. Kamu nga pugpug satan. Pang haasim. Kalim kami tigid-igid na ala kay. Ay, good size nga talaga guys, malaki. Yan o, natanggal yung sipit na isa. Nikat guys, nikat. Nakamisan. Tanta, ikaw natin pa kamulit. Nangalata guys. Nangalaga guys. Ay, naala di dakkel lang ka guys. Napang ka nagtabangan mong di? Ha? Maulog guys. Nagaro ka pa lang ka. Naala di dakkel lang ka guys. Dakkel dito, dakkel. Bago guys. Foto nyo ko mga babasik lima na. Oy. Tinali lang ka guys. Ate ko maalan eh. Nagdakalabo na, nakita niya na eh.
Umali sakto pitay makaw. Nangala ka naman dyan guys, lag kasatan. Kita nyo, pinartasan ni Kanter Joey iti nagkalin. Ay. Nalaga guys. Dapa ka iji bandana dito. Na, ida pa ka ko. Na? Takar. Nalaman? Baik. Ini berarti. Gue ini. Nga to. Yang tight. Ayun. Lumalaban mga kanter. Ngay, timak! Ito. Kadadayo mo ka. Dad talaga rin ko. Gari ka wag mong hilain. Masisira ang buhay mo. Yo, Joy. Mga kanter, lalabas na. Taklan. Yoy. Yoy. Hoy. Ayun. Hoy. Ay, ajag-jajan dito yung ata. Ay, daklan guys. Ang laki guys. Ang laki ka guys. Nay! Dito. Nagdakal. Dakal guys. Dakal pa isa niya na eh. Ajag-jajan dito ata. Sumagastan dito. Saka naala dito yun eh. Dakal manin na eh. Dakal mga talagang guys na eh. Ika dyan sa ipi na guys. Na eh. Kita mo ganun ganun ito. Apa JP na may isa? Naging guys. Ay, di na gain. Oy! Oy! Pumapasok ka pa ha. Kuhang-kuha mo guys. Oy! Ini pa yun. Yun. Nikat. Ito guys. Ito guys, hanyo gabgaburan tap no balayan to manti sa balin. Kas GT technique na dito eh. Pinakatama ito guys. Awan ni. Awan, naala. Dinaala nila MJ guys. Sa dinaala mang Joy. Dakko lang manan na eh. Grabe guys oh. Ang laki na naman, nagdakkel. Woo! Siniswerte ka guys. Pailan po. Swerte guys. Dakkulan ni. Isubo ta imam kinaatas oh. Patay ka. Nawara pa yata ni. Ang Solve. Nagdadakkel lang guys. Alaman. Dakkel ata lang. Kotumon ka guys. Dakkel mo gayam lang. Nala? Kotumon. Dakkel mo gayam ni. Dakkel gayam ang Joy. Nagdakkelan. Kuya, siniserte guys. Dakkel mo lang nay. Nay, tas Niipi lang. agagasat. Serte guys, siniserte. Pasang pelem. Masay. Alam di ko guys. Kakat. Dadakkel ita. Dagdaman nagbalit ta kwan. Hindi, jabangin rin bro. Hindi bangin ito. Dagdaman nagbalit ti ramutan guys. Dakkel. Ay, dijay ni. Natoy. Basta bro. Hindi bawani, dapat ito ni. Dapat ito ni. Dapit ta. Ado dito iyan ti ramo na guys. Suatan. Un, dapit ta. Ito. Yan na. Ito ni, data. Itan ako may gawan eh. Oh, gangan niya ito may sanay. Data ni. Ano ka tara? Nay. Liyam na isa ko. Di saka niyo may sanay. Sakaw ka guys. May ganam. Oy, dapit din guys. Talo. Kitan teman. Talo gaya mati nagbalita ramot. Nagdaklam man ini. Oh. Dapit diyan ilem. Oh, ni daklam mo lang. Ready sumang. Kita mo na lang guys. Nagdaklan ni guys. Nagdaklan din tira mo na yo. Dapat kita nyo ah.
Ni dapit di guys. Dapit jay nakita ni ka guys. Mako mo ka guys. Dini guys. Huwag alalak kasi na dyan. Tira mo na. Dapit may sadya ka no ka guys. Siniro nan. Upat tinaalak yung dati nga ramot. Natulid dati eh. Pagbalayan na talaga. Nala. Nala maan. Huli ka guys. Nakulman ng guys la. Serte Sige, serte. bato nga ta Jenny. Na? Bato. Siniserte guys, nakulman. My God. Guys. Ay, bato nga ta Jenny. Nakumpat kami ti batot to guys. Lalaki ka guys. Nagdadakal. Nagtakal. Ayun na Hunter. Makabanog ka guys. Ini kagirami na. Ha? Danong guys. Shit. Karga makastan dito. Ilit. Ito guys, oh, lulutuin na yung mga kamilong natin, ano. Tignan nyo, napakalit ng kaldero, tapos napakaraming ano, iluluto. Tignan natin kung kasya guys. Ay no kasya, Tagalog tayo mo. Ilocano tayo. Dakal guys. Ay kasyam tadakal. Kasya ito guys. Tam tayo no, umanay ka guys. Ipapipig lang guys. Oy, doon na tayo guys. Nay. Kitantay mo, ano talaga mo na lang nalaing ni Iko. Hunter Joey. Nag-boy scout. Oh. Nag-boy scout ka kaday. Apo. Pau. Talaga may manay guys, may manay. Di pag digo tayo, dito digutin nyo. Kabel tayo dito. Suti rikadunan. 10% tayo. Pasya nyo, 10%. Aja intro tayo na dyan, gugutin tatay. Lapis mo, pa. Tinira ng guys, ayo. Urahin tayo lang maluton, daytan. Ina, nagkuha. Urahin tayo lang maluton. Man, may steam nata. Guys, luto ng ating ulam. Pwede nang kumain. Ita guys, kay isagana ni Kanter Joey ato sila yung tayaon. Ipanaditan na panganan tayaon, tap ng mga tayaon. Nakita nyo mag, nagdadakal pa tipi na. Hey, Tanyo mo. kaya ni ang balajay. Guys, barang dumanong ke malob-lobat kami, 5%. Awa na nga talaga. Taras mo ng globo dito.